Mo di pinaka-worst guys, kanang kuan ba? Sakit na istorya guys. Ay guys, sakita na ba ang tanan? Kanya, kanang ang uban, naagi naman siya rin nabuwagan, no? Binakot yung mga minyo na naagi naman siya rin nabuwagan sa mga unang panahon ba? Sakitan. Dili mo siya normal guys, dili siya normal pero kumo na para sa ako ba, kumo na kayo ng mabubuwagan, kumo na kayo niya. Karon dahil sa ubang panahon, karon nga henerasyon, ang mga kuan ba, anong mga batanon ba, mura na magni-normal na sa ila ng magbuwag-buwag, so gano'n nga minyo na gano'n, sayo nagminyo ba, normal naman sa ila ng magbuwag, ya, labi nang nabisig na ba yung anak, buwag na may, mag-normal sa ila, no? Sa ato ako mo, pamanto sa ila normal naman, haya nila, oy. Pero guys, ang pinakasakit guys, kanang na kay amigo guys ba? Nya. Kuan? Kay amigo ba niya? Close kay mo nya. Magaghag. Nya pag human, magaghag, mag-care sa imo, feel nimo. In love siya sa imo ha. Yaban dai nimo, yaban. Sus sa bang pagkahitabuha nga. Ang ana ba nang yung feeling nga amigo na mo niya ikaw, lahi na yung una ba, gugmahan na siya, kintay nagugmahan na siya sa imo, panguya ba ni mo, katawa na rin ito yung amigo, katawa, wala yung nagdahaw. Tapos pag seryoso ni mo, maingon mahinuon siya nga, amigo raman ta, bay, amigo raman ta, niya, kung gusto yun, ito yung mga amigo, muna yung pinakasakit eh guys, muna yung pinakasakit kayo guys, mura yung ganang, ang imong kuan, gani, ganang, ay mong tudlo ba na ipinsportahan. Oh, mamao gina. Mamao ra, nganong mamao ra. Danghag mong buga. Taka rin bangag. Kinipod guys. Kinipod naapod ni ganing. Ini bang diudhak mo kauban guys oh. Kining kuan guys ba. Kini ganing anang na love at first sight ka ba. Charot. Nya. Ila-ila mo, nagkaila-ila mo yan, love at first sight ka. Pag uli ninyo sa iyong balay, i-stock na mo. Uy, pag tanaw ni mo kay, nakapost man na yung kuhan kay mo anak ba nga, happy 24th Mansari. Wah, sakita na guys, uy. Anak mo kuhan guys, ay mo, tagbanga mo kita mo kuhan, pag kayo mo na swito, in love na mo, nakadanghag ninyo. Ay mo, in love dito. Unya, kini kay pinaka worst sakit gigay guys sa buhi. Udhak mo na kung iro diri guys. Mo di pinaka worst guys kanang kuan ba. Sakit na istorya guys. Kanang tudlo guys, mabudok-dukag martilyo mo rin nakasakit kayo.